Ay, babe, nausawa ka. Babe, ngayon na ko nilang batik kog na dili ko nung kugwapa. Ay, siktuwa ng ilang istorya. Pero babe, paminaw na akong bati, magibukay kog na babe, lagi ko po gwapa. Ayaw na sigstulting nana. Pero babe, gwapa ko? Dili, di ka gwapa mo nang hilak taman din ha. Dag... Tagalat yan ang kwarta pangatag no. Pagpuyo ba? Gani? Paglantong ro diha. Isa pa. Santo. Naku. Kabuang asa man ang kwarta? Wa ko man biya. Pag wa ka makabalo na lang man to ane. Nay, daw tagad to. Asa? Sige, ipiyong ragyod ang inyong mata. Aron mawala inyong stress. I-empty ang inyong mga utok. I-relax sa gyud ang inyong huna-huna. Ug ang sunod inyong buhaton, ginhawa mo. Higop mo dagang hangin gamit ang inyong ilong. Ug human yung higop ug hangin, ipagawas sa inyong lumot. Oh, unsa man inyong nabate? Lami kay sa paminaw gyud. Kuan gyud akong stress. Litse, kani ako aga basa. O sige, sudle. Sudle, ay palabi. Kay ang high blood. Okay, sudan, humba. O, pero ay palabi ha. Palabi. O, wa na, labian lagi. Di na, pupaw ka. Sobra akong ba, iluwa. Soft drinks, PM na. O, wa na yung sabi. Wa na, hirik na lang. Stroke na ni. Panang wala niya, tawag ang bilan. Ikong kawatana ka, wala gid kay pili. Hasta ng biko namo, imong giapilog kawat. Pasayloa pulaman ko, gigutom po ko. Say pasaylo dapat bayaran gito nimo ha. Kaysa ba, teng, o sa manay mo eh. Tay buangan yato sa balay gani ha. Gikawat na among biko kana niluto ni mama. Baya galing kamoy na o sa pupog kapag pangawat nang di ba na maiwa naman sa lugar na mabayari na. Mao dapat bayaran jud nimo. Matay ning tawhanan ko ayo pag inana mo kikan negosyo binasiyang mama gitabla man noon na nimo. Tabangay kog bayad. Matabangon man kunin mo ni ikaw may gakawat. Katong giatod nimo ganiya mo umangkod to? Katong akong gikaan. Oh, Kana pong imong biko titing asgad kayo sa imong gibutana mas kubado gasin. Ayo na naman to babayar kay inyo tong gibaligya. Wala ra gyapon halin way mamalit di ganahan. Dok, palitan niya akong sanina, Dok. ngano ibaligya man nimo? Dako ra kay nako, di na ako kaigo. Nya pila man ay? Sanin anak kong baligya, dili man eh. Day ali gani day. Sa naman po na dahay? Nakakita ka na lang itay. Oh, sa may nanang langit ay, unsa man day mo gipangita? Og mamatay ta puhon day di kita mahilangit day kay mga ulagan pa ta kusog pa ta mamalikas mo ginang di ta mahilangit. So karong buhi pa ta lang tawag ginang langit day kay di kita kasakana day. Je. Oh, bong, nakakailangit man. Hitman? Aw na. Kisa man na. Asa. Unya barato na po na. Oh, brato na si Ron kay naka-promo man na. Sige, ako tuon. Mer, Oh, hitman mo kuno ka. mama to. Natakoy papusil nimo. Ga-promo mo kuno karon. Oh, naka-promo kron. Unsa man ang ga-promo? Buy one, kill one. Unsa man ka? Kung nakay isa, nakilibring isa. Nausara magkabuk na ako papusil nimo. Basig na naigsoon. Wala bugtong na. Or barkada, kaya ako mapilon. Wala po, di po na himarkada. Ay, wala tay patay anak. Kaya kinahang lamang duha kong patyon. Ngay, kaway. Pahatag mo ay. Kamera pa. Oy, hatag mo ay. Pangatag mo eh. Kanan ninyo. Yurot na ninyo, gigutom na tawo. Squad. Oy, tindog sa gani. Kay, Sunod bulan ba kasunod ako sa kong uyab. Ay, congrats mo! Magani imuon ka na og ninong. Oo. Magani ikaw mo imuan ko nani sa kiter. Sa kiter to dani tulo ka litson yung ubang mga sudan ko. Ay, po. Ayaw sig balibad kay pagaba ng balibad. Okay. Di ikaw sa simbahan, ikaw po'y mubayad ani sa pare. Dayon sa atong binyo, ikaw po'y mubayad ana. Dayon sa hospod, ikaw po'y mubayad ana. Ako na lang po ako kami lang po magani mo na imuhang ko andagi. Sige, ikaw mo hindi po na pwede. Sige, dako man ng pares din na pwede. Sige, dayon ay po ka problema tuod kay sa pag humakasal, ikaw mo hatag tud ka na ko 100 ta. Right? Hoy!
Basta kay atuon ka na ako sa inyo ha, kay ikaw mo bayad ani tanan. Dayon, ay, tuod sa wedding ring tuod, ikaw to mo bayad po na ni ha. Nasa ka? May mata ato, oh! Unsay mata ato? May mata ato, tanawa ganin. May matang kasiga ato. Lantawa! What? Wala mo ko nakita ang gasiga nga mata. Kasi wala! No! Nalagi! Tanawa gani! Ayaw, di ma! Wala mo gudo? Asa man ang taong gasiga ng mata nang wala magisiga ng mata? Unsa man dai nao? Nao na, nao kasi unsa o man pud hindi mo kakita nang ga Pen. Moy, gasumbagay man ko na mong Elmer. Oh, man to? Kay geng na mong ko siya bati siya nawong nasuko man nanumbag. Kay og dili pa to siya batig nawong di siya masuko. Ug kato kay nasuko man so bati siya nawong. Di ba moy? Mo gani kato kay nasuko tinuod jud nga bati siya nawong. Dili, pero bilib ko nimo moy bisag bati kag nawong. Di gyud ka masuko. Mugali bisag kanang inanang kanang kabati sa imong nawong kapoy bigi kay nadalon-dalon sa. Bilar po ka katawag ka ingon nimo nga bati kag nawong kay nay mo ingon nimo gwapo ay binuang maguna ga binotbot ra maguna sila no. Mo gani binotbot. Mati bilib ko nimo kaya kini mo dalon ang pagkabati gini mo. Mo gani di man ko masuko. Di ko masuko. Mura galagot ka. Wala biya, wala ko masuko. Wa ko magalagot eh. Bilib ko nimo chill kaayo ka pero suko ka. Ay wala nakuratan ako nimo kamot pen. Ay di ara. Ikaw din ang sigpangawat og mais anong kamaisan? Wala ba ako nang og mais? Nalibang ra ko gikan. Nalibang. Ayaw ko kuwatan nangawat kag mais ana. Nalibang ra lagi ko. Oh. Sige, marso ko. Tuwara oh. Squad. Paus lang kong kwarta. Ingon ana unta dapat prangka dili ka paligolig pa moingon pag Squad. Kumusta man ka? Squad, ang gwapo lagi ka. Squad, ang puti lagi ka. Pila may mga tangon. Jismel. Ato sa salain ka og kwarta. Ano sa salain? Noon sa man pud ang inubhan nimo na mura mag-iro. Bali po ng iro. Like inobhan pero di pod iro. Dugay naman ginang ubo ha. O dugay nagpud noon eh. Nagsugod man ginaatong itoy pa ka. Bong. Luuya kitong tao hato. Naligsan namatay. Kisa may ngalan ang nalig naman? Ang nadunggan ako hato ang pangalan no Moy Moy. Kinsa nga mo man? Unsa may apelyido? Maglinte. Oh, Matay. Di malas. Condolence bong. Barkada nimo? Barkada ni mong dako kay tug utang na ako. Pastilan impas ng kwarta ani. Sunod si Mana ato na kog Dubai. Ato kong narbaho, ato na dagay kong puyo. maayo na bong kay sunod tuig. Musunod ko nimo ato ko manarbaho. Oy, mata mo Dubai? Pakuyog ako. Nga, stricto ra ba ka ng Dubai, David? Bawal ra ba ng mga awat dito? Di po kawatan. Bawal po magbinayot dito. Nah, labing dili ko bayot. Bawal po ng pisot dito. Maris ako. Uy, asa man ka nang mukuyog magkakag Dubai? Nakalimot ko, maglungag pa ko sa balay.